Bisan pa man sa pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga why improvement ang kampanya batok sa illegal nga drugas apan ang Talisay City Outpatient Rehab and Aftercare Program o Center padayon ang pagpanawat og mga adik nga gusto mobiya na sa maong bisyo. Si Chono Carrion sa report. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, Pangulo sa Aftercare Center sa Talisay City, nga matag adlaw adunay mga walk-in nga mga adik nga moanha sa center aron gustong magbag-o. Giklaro ni Bautista nga mas maayo nga voluntaryo gyud kining mga drug users nga mopaubos sa programa kay mas porsigido gyud siya nga mag-usab. Itandi sa mga pinugos lang gumikan sa kahadlok nga matukhang. Gani dili lang limitado sa Talisaynon ang programa, apan bisan taga-ubang dapit sama sa Mindanao, mahimong makapahimo sa programa nga libre. Usa ra gyud ka skill lang atong gibalik-balik yung tudlo nila ma'am. How to take life as it comes. Nga bisan pag unsa ka bati sa adlaw, bisan unsa pag kabuhisit imong kinabuhi, di ka mo na rason nga mo gamit kag drugs. Dili mi allowed mo hatag og advice. In fact, ang akong counseling team gitrain na to give advices. They are only allowed to give suggestions. Suggestions ra. Kaya ang advice that nag-imply maguna nga mas makamao ko nimo nya di mo na maayo para paminawon. Usara gyud ang tumong ni Bautista nga angay mahitabo sa mga drug users mao ang higpit nga pagbiya sa paggamit sa gidiling drogas ug dili na magpositibo sa drug test nga ipahigayon. Gipadak-an ni Bautista ang kamahinungdanon sa suporta sa pamilya sa mga adik nga gusto nang magbag-o. Nakita continuing family therapy ma'am. Ang atong buhaton before na sila mo complete sa usa ka stage, ipatawag na to ang pamilya together with the drug dependent niya mag-hold ta og session nga one-on-one gid nila ma'am. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.